Wah! Wah, pulutan na! Abi ko wak-wak kaya. Da pwede na siya isagol gamay dito sa kono. Gragog entrance sa nga beach do. Tingnan na dito do. Whoop. Saan yung gibuhat mo? Nagkuang ko, Nag... nagkitarong bulaklak. Lami na tadi. Okay, tadi. Kino na ni. Kani kina siya basta ko kalay. Ayo ko sa ako anad naman ko, anad ko Anad ka? paso. Pakitang gila sa body shift bunho ko. Kamo ay mga lingaw sa duga mininyo. Si Chef Bunho ka, galuto o kuan. Ko Chicharon flower. Chicharon flower. Charong flowers. Dili like flowers nga buwak nga among gibuha na di Sama na? Chai ba, chai. Intestine sa baboy. Mo ni pig intestine. Oh, kana ba na? Oh, Kana na, dila na mo ipakita among secret recipe ha. dili lang, wala na. Sunod yung makitaan, luto na na. Luto na. Welcome to Chef Bunho Show. Ay, Tit. Konday. Happy birthday din. Kamong konday mong Look, bibipo sa mo day karon. Karon na. Kay ko na maron. Ugma, mo naman ni ugma Mao naman ni no. Mo naman ni si ugma na. kuan buron Chinese New Year. Oh, sa mga Chinese, mga New Year yun din day. Okay na daw. Ano to? Sa mga Chinese ba? Oh. Happy New Year din ninyo. Ala. Uy, nagyapas. Uy, Nini. Shout out ko sa ga-sponsor ning Lens do si Oo. Ma'am Dilima do. Si Miss Dilima. Si Miss Gracie Ma'am. Dilima. Oh. Tanawa guys ha sa kalahian na sa naay sponsor nga lens ni Miss Gracie ug sawa. Awa ha. Kani nani lens. Tanawa tatangon ako ha. Op. Ano? Gamay na kayo. gamay na lang. Kuan do. Gamay kayo. Hait sa gondre na no. Hait sa gondre. Buta nga na to lens ug balik. Back. Hindi sakar mo no. Pana oh. Tawa? Tara kawan. Delivery ni Special guest. Nana sa inabang ha. Oh, hinabang. Unsa man ni? Ayuda nga. Buhok naman sa kuya. Alas 2 na taron sa kadlaw na. Alas 2 sa delo. Oh, Happy New Year. Wow nga, nagdunto ko na, alas 2 sa. Ah. Oh. Wow, gabi nga si Bon na tayo. Look. Ano? So? Ito ba kayo ba? Lain na po lagi na. Tawag na ko. Center bones. Sigan? Center bones. Center. Ang sabangan. Lain itong backbone. Ang tuloy ko. Wah! Wah, pulutan na! Abi ko wak-wak kaya. Da pwede na siya isagol gamay dito sa kono. Sa pagsik. Ribs ala Bunho. Anong gabay? Ako ko maskara. Pulin ko maskara. Pulan ko maskara. Mga kadamay ha. Magsisig mi. At tanginan ninyo. Shout out ha. Kamu lang yung mga hikay-hikay sa inyo ha. Ano dia ay? Si Kudrang Lord. Bake. Gita? Bake. Haba kayo. Ingaw lagi sila kano nga mingaw ko kayong probinsya. Mingaw di ron? Minawa ko ron yung makatog mo mga subahan. Kali mo probinsya, di ba mo balik Cebu? Subahan si panawag gaw. Bullfrog lang malakas. Bihoy. Sunora sa Sura sa ron do? Alas oras na. Oras na para matog.
Ikapoy mo tanaw ninyo. Much later. Ya dong. Pa ning uli do. Ha? Pa ning uli. Ako? Hmm. Wala lagi kay uli ko dito kanang nanap ko daig balik. Ya dong. Ya gaw. Damay ko pila ni ga. Damay ka gaw. Gahi sa tiglitso mo. Grabe birthday ng bunhok ginoon. Nanay juga mag-birthday pero Damay ra ni. uy. Kanding na po do. Lechon uy. Magpalechon mo ha kay kontak lang mo sa kuan. Gaw no, dawat ra mo gaw. Oh. Gaw ninyo ha, kasi ganahan mo magpalechon ha. Gahay kay mga back up. Ani? Ya dong. Ya dah. Sa timing gabi daw, sa timing los ninyo mga girls. Ano to? Ano to? Limot koy. One eternity later. Ngew. Bukit pa daw? Madal pa man. Mila kung ataan. Kaya nagsumpay ginoon, nagluto-luto niya. Lawag dagang gigiluto niya. So lagi ngunan eh. Kalit ka pundir yun. Pwede sila kabaw doon sa inahitabo at mag-umay at luto-luto. Sinsya na dyan kayo mo, kaya wag yun na muna cover tong hitabo gabi. Di ka masyado tao, Ranel, Rar. Ha? Yung mga silingan to ronda. Dili, saga? Oo, ninyo. Shout out ka ninyo. Gragog entrance na nga beach do. Tingnan na yun do. Kaya ni mo do. Busy kini ay. Busy ka ba? Grabe ka. Lolo. Oh yeah. Online salin sa kuan do. Gluto mo gabi. Mau lang ni. Karon pa ko kog unsay lami day. Bikaong gapon. Nabuhong ya hubog. Tawa mo special guest to. Ay lakaw ba? Oo lagi. Ay ba? Oo lagi. Tung. Oo lagi. No. Saag taga Budjolo. Mao din ni kuan nga nung pertin yung luto gahapon para maligo ra din mog dagat. Ya daghan kitong giluto nya gabi asan mo do? Kaos nga tao. Birthday ko na niya garo. Nautan nga. Birthday rin mo nok. Lawat. Kita pasensya na jud kayo mo imbis pakita na sa amo unsay nahitabo gahapon wa na gyud noon. Dai tabo ka ba? Tagay. Matay. Dinigin ka puya man. Nataron diri sa kuana. Tahaw Public Beach. Boundary Kabyangon. Featuring taga Budjol. Ikaw shout out ikaw Adol. Daddy Bulldog ni mo. Uy. Single pa ni siya mga amiga. Sig na mo kaila ba or kamo ba single pun mo? Comment lang mo. Asa, mau lang kita ni mong kuan. Sobra sa giluto gahapon. Perting busy ha gahapon pero tao resulta ay kana na lang. Ano mo gado? Huwag mo na akong gikaon. Da pa na wala pa na 5 minutes. Kuha ka no? Wala 15 na. Paasa ba? Oh. Wala pa 5 minutes. Lari, sim ka lari. Kagalar? Bunhok. Suway bunhok. Sinta. Kaya gluto na. Ito na natin. Ano, ortihop.
Gara belibo oy. Ha? Dan belibo. Lamig yun na, sakto kinas parat. Balot na lang. Sino magdadag ka sa kuwan? Sakto kinas parat. Dong. Ikaw, shout out sa inyong mayor sa Runda, dong. Meron sa kuhan ka ng Bakilid Beach. Bakina na, kay Garting Grag entrance ay no. May magian. Tanawa na ako no. Loy kay forma. Kani mom ni tag-iya ni Drigod, usa ni siya sa kuhan. May kinasuroy mo sa iyo. Ha? May kinasuroy mo. Yuta, imo din ni Yuta nga imong dagat. Tuglan daw sa TikTok ni Don Bawin sa ano. Tanawa ko na yung among kuhan no. Kahimtaw. Challenging kino. Kamo gananog ni sa. No, buslot imong kuhan do, pre. Ama. Tanawa ko lang kahimtaw. Ya ka. Charog di mo maluoy na mo. Ibalik na po. Kapilaan mo to. Ay, tabang ilari do. Nagana bang sakit? Ayaw, di na kay kuya kay malahos ka diyari. Lalo. Ang saya. Na, daga na pong kuhan. Damay Express. Palit ka sakyan na do. Inana ka sakyan na do. Ano ba? Oh? Wow! Iya. Shout out ang driver ano. Sa'yo masultin mo to. Unbelievable. Unsa? Unbelievable. Unrelievable. Ano sa tayo no punsit ba? Alayo ra to ani oy oh. Ani oh. Ako driver ano eh. Damay Express. Sakay mo rin. Larga! Gege! Gege. Na to gagabi ba? Ubogi ka no? Yeah. Gihawkan ka no? Ay, nabiya. Gihawkan ka. Loving friend. Loving you. Pag humaniag sagpa si mong naong makirila mo ba? Gihagkan niya kay Alam mo kita itong mga gagawin.